Ay ka. Ah, isa ba? Urot, haji ko ani. Tag-isa ta, gamay ra ning tugtuloy. Ah, di ko kadaogan na. Ay, sige na lang. Di, tag-isa ta, bigyan mo ng mga tulog. Sige, padaog. May pawanggisay. Sige na lang, hindi ko kadaog. Ikaw. Uy, bintas. Isa na rin. Sila ka ko na nga ron ah. Kuan lagi ni. Patay ako, kiss, kiss, kiss. Kiss. Oh, isa ba? Ah, Ah, kara. isa, isa, isa. Ito, ganun ko na siya. Yang ay, Paris dila. Ah, Paris bay. Eh, Paris man, ako ano ni. Kalami sa lastiko. Ilam, di ba? Ipon, di. Ngay, ay, ay, dampara, dampara. Sige na lang, di. Dapat na lang. Patay, wala. Nakuha isa. Magaling kang kupal ka. Ah, eh. Patay, wala ron. Alam pa yun. Yang ay, naduha. Duha, nakuha ba? Saran, gina ba? Shot ni mo yasin. Dugam, kita magdawagan eh. Oh, sige. Oh. Gigi. Shoot, urot, itanan ron. Tagabalong mo po. Dampa kayo ba? Hindi hangita na rin. Loko na ko na bebe, basig mo sambahan ba? Ah, Wala. Uy, ka! Saan ako na saan ako na saan? Kiss, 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 kiss. Sabay. Eh, nanay, kamay na kukuha ba eh. Balatay ko dito dun ba? Wala, wala. Ang siguro ito. Sakit ng kamoto na pula-pula na. Ah, ulit ta eh. Ulit na lang ba eh. Dito ka! Sukol-sukol kasi ko. Ako'y pinakadan eh. Bang. Ah. Uy, ano ka kasi nagluya lagi ka? Kalintura ka? Naman pa. Akong lastik ko. Oh, asa man ang lastiko? Daghan mo kay to gipalit si mong mama. Akong lastik ko. Para pa oh. Mao na lang na imong lastiko, kadaghan na. Bantay itugaan jud ka sa imong mama ba magpapalit na pud ka. Asa dito di ay? Oh, mao na lang ni pa. Bili mo kog dampa. Stila ni imong bataa ka. Uy, kabutol ba nimo? Uy, wa gyud ka naliwat sa kuha ba? Kinsa man diay nakalaban nimo? Si Dudong pa kapang master og dampa pa. Na di master master di ana di ay. Asa man to siya karon bin? Uli na? Napa dito, ngano man pa suklan mo pa. Sukla na lang kay para mabawi to imong lastiko kay magpapalit na pud ko sa imong mama ana ah. Kasab-an na pud ka. Gani pa, sige pa bi, kaya lagi to nimo pa. Dagoy oh. Ta ta ta, asa man to siya bi? Ito pa, Asa man? ito pa. Uli na to ha. Pa, turo ko. Asa ka to? Wa gyud mo uli oh. Ay kabala ka bawi na to imong lastiko na ron tara. Turo po ako na mga lastikotan pa. Oh iya, ani. Pero ako, ano ni karon, ginapindi mo siya. Ay nasig balik-balik pildi na lagi ni kong anak muhilak kini karon. Nya unsa man kita na lang. Mali, gajugad luka ba, bisag tako. Ang buga oy. Abi nimong lastiko anak be. Ay kabala ka nak katoy mong pildi ganina. Mabawi to nako ron ha. Dara ka. Diri steady ra ka diya. Sige pa. Diri ra ko lingkod. Tarungan na pa, kay Master Ben na nagdampa pa. Hitag tulo ta. Tulo sa tulo. Ikaw rin. Kumag yun. Ikaw na, ikaw na. Bilin duha. Oh, anak. Magaling kang kupal ka. Oh, sige, taglima ta oh. Dali. Silencer oh. Nay, urot na man na nimo pa, tarunga pa. Sakita sa akong kamot eh. Dung di lang ta ing ani be. Tanday lang ta kay sakit man kanis kamot ni dampa oy. Tanday ay. Sige, bisag unsa pa na. Tara, dito ta oh kay dakugawan. Tay. Pa, sa inyo, dulaan pa. Tandayay. Ay kabala ka diha lang ka. Bawi lagi na to ni mo lastik ko ron. Sige, sige. Okay una. Oh. Sige ka. Sige ta. Oh. Sige. Uy, tanday! Ay, Paunsa man ang ba? Ay, tarong nga pa ba? Ay, sigsaba diya. Nak, gitarong man ako. Malas lang jud. To, dong, unom na lang akong lastiko, dong. Ani na lang. Kung kinsay una makatanday, unom-unom, tag kinsay una makatanday, tay makatanday kog una. Ako ana tanan nimo lastiko. Ni makatanday po ka imo na po ni tanan. Ha? Lugi, ikaw na, daghan ba kaya ako ha? Jesus, ay, howd mo kaya ka? Sige na. Oh, sige, basta lastiko, master, kaya ko ano. Sige na, sige na. Talo-talo, master mo kaya ka. Ako na. Oh. It, it, Di ka. Yang ay. siyang ay. Wala, isa na lang bay. Katag pa jud kaayo. Kani, og matanday na ko ni. Ako ana na tanang lastiko nimo ha. Oh, sige, pag matanday ni mo. Be, ang binadaan nimo lastiko be. Anong sa araw? Suso lang ha. Sure lagi ni. Ako ana ni. Oo ha. Oh, karo ka na oh, tanday, sobra pa tanday. Sana, ang kala, interior mo na. Tingnan, tingnan. Tingnan, tingnan lastiko daw na.